ni Kristo, kinsay labaw nila sa tupa, kinsay Chief Justice or Santo Papa nila. Dili nun Santo Papa ang term. Basta kay leader. Okay. Itong panahon. Okay, sa ilang panahon. Kay wala pa man mauso ng pagtawag yung Holy Father, Santo Papa, litra por litra sa Biblia, wala. Sa development of doctrine, awahin na no, kanang Pope gali nga termino, mga ikapito na nga siglo. Pero di nabot pasabot nga kanang pagtulunan na dito na nagsugod. Ang termino ray na awahi. Pero siguro anang, nahinumdum dyan ko, kapila dyan ko ka-enkwentro aning nga argumento nga. Kanang pagtulunan nga na Santo Papa, nagsugod na, niadto lang ikapitong siglo kay kanang word pope dito na imbento na nagsugod ng pulunga sa pagtawag sa leader. Mura ba buti pasabot ba nga ang ngalan, ang termino may nakapatungha sa butang gihinganlan. Mura ba ganabang ang ngalan sa bata may nakapatungha sa bata dili oy. Ang ngalan awahi ang ngalan. Naana ang bata na tao na awahi hinganli mao pud. Kanang katungdanan ni Pedro na ana kay gitugyanan na guna ni Kristo sa mga yawi siging harian sa langit nga iyang gipasabot nga iyang representative ubay bikar. Tawgon og papa. Pinadayag 22, 21 ug 22 tawag og papa man ang kinugyanan, di ba? Then nganong butangag huli o santo na Revelation 3:7 si Kristo man na gahawid sa Yahweh gitawag og balaan o santo. So kana ding tinugyanan si Yahweh, Holy Father, Santo Papa. Pero sa ilang panahon wala pa na mauso kay wala man na masuwat og litra por litra. Pero ang nagtuon sa Biblia dugay naman kining Katoliko mao nang giklaro Holy Father man diay nang kanang tinugyanan si Yahweh. Revelation 3:7 pinadayag Isaias 22, 21, 22 ang tinugyanan si Yahweh tawgon og Father sa tupa Papa. Sa Revelation 3:7 ang tinugyanan si Yahweh tawgon og Santo o balaan sa tupa i-combine, i-connect na to na Holy Father o Santo Papa din ang tinugyanan. So sakto ang Katoliko sa dihang gi-formulate nga ang unang Santo Papa nga gipili ni Kristo si Pedro. Kaya siya may unang gitugyanan sa mga yawi sa gingharian ni Kristo. Pero dili nabot pasabot nga kanang interpretation nga Papa nagsugod na panahon ni Kristo. Itong pagtugyan niya ni Pedro. Dili kay sa Old Testament naana ng katungdanana kanang second in command to the king, tugyanan sa Yahweh katubang sa Isaias. Pero sa gingharian ni Kristo, si Pedro may gitugyanan. Una, sa Yahweh. Munang, sakto ang mga obispo, kung ingon ang mga obispo, si Pedro may unang gihimong Santo Papa ni Kristo. Pero dili na mabasa ng word for word yun nga Santo Papa, kay awahi later development naman na. Pero guda ng leader sa Iglesia ni Kristo, kanang hingalan nila executive minister, di ko na mabasa sa Biblia, awahi naman na. So balikon ko, kadupong Pope nga termino, nga gihingalan na ng posisyon ni Pedro, awahin na. Pero dili nabot pasabot nga kumo awahin na giimbento, mo may pagtunghaan ng kana nga katungdanan paghingalan. Dili kay ang bata naana ang bata ay hinganli. Kana pong katungdanan ni Pedro nga gisalo-salo sa mga Santo Papa, naana na awahi lang gihinganli gigam-an og termino nga Papa. Para sigud anang kini concrete nga example kanang God, English na siya. English word man ang God. Sa Hebreo nga Elohim. Sa Greek Theos. Both by pasabot nga sa dihang naimbento ng English nga God, nga pulong. Dito pa nahimugso ang God, dito pa nagsugod ang God, dito pa nagsugod ng pagtuo nga dunay Dios. Kay naimbento ng in English nga God, awahin na. Dili oy. Naana ng God. Awahi lang siya gam-i og English nga term nga God. Di ba? Kay ang karaan nga termino ana sa Hebrew Elohim man, sa Greek Theos man. Gigam-an siya in English awahi na. Mao pud kanang Holy Father nga gipasabot sa Biblia, Santo Papa actually titulo na sa Dios. Awahi na gam-i og termino nga Pope. Yan lang ikapitong siglo. Nga dili sabton nga sa diyang giimbintuhan siya termino nga Pope ay pa natungha ng katungdanan. Naana existing na kay dili man na mahinganlan ana kung wala dili na existing. Di ba? Sama ng Trinity. Panahon sa mga apostol wa pa nagnganlig Trinity nang gipasabot sa Biblia nga naa day usa ka Dios sa tulo ka persona.
kanang monotheism ako gining balik-balikon. Dili ta ka basas Biblia nga gigamit-gamit na sa mga apostol pagtawag anang pagtulun-an nga usa ray Dios. Di ba? Kanang pagtulun-an nga usa ray Dios gihinganlan man na sa English naman gayud ng term, gi-English monotheism. Nga gikan po na sa Greek noon nga term nga theos ug mono means only or one. Theos means God. Sa Biblia sa Greek mabasa ng word nga mono ug kanang theos. Pero dili mabasa na nga giusa, gi-combine ba, gitapot. Wala. Di kang kakita diya sa Biblia, mga apostol ni gamit og word nga monotheism. Pagtawag sa pagtuo nga usa ray Dios. Di ba? Ang mga apostol nagtudlo nga usa ray Dios. Pero wala nila gami og termino sa ilang panahon og monotheism. Walay bisag usa ka apostol na gamit anang pulo nga monotheism, pagtawag sa pagtulon ang usa ka Dios. Di ba? Kinsa may nag-imbento anang word nga monotheism, hey na. Wala mo kibalo kinsa. Mga obispo tingali na ko, no? Or wala ko, basta kay hey na. Sa dihang gihinganlan nag word nga monotheism kanang pagtuo nga usa ray Dios, bot bay pasabot dito na nagsugod ng pagtulon-anan ng usa ray Dios sa dihang giimbento ng pulong monotheism. Dili. Naana ng pagtulunan nga usa ray Dios. Awahi lang siya hinganli og monotheism. Pod kanang Pope naana ng katungdanana panahon pa ni Kristo kay gitugyanan man si Pedro ni Kristo og Yahweh nga but pasabot Holy Father o Santo Papa kung mubasa tag Revelation 3:7 og Isaias 22:21 ug 22. Ngano? Isaias, akong usbon, Isaias 22, 21 ug 22 ang tinugyanan si Yahweh tawagon og Papa o Father. Sa Revelation chapter 3 verse 7 ang nagkupot si Yahweh tawagon og balaan o Holy. Na di idugtong nga Holy Father o Santo Papa, di ba? Unsa may kinat sila ng Holy Father, di ba, Santo Papa? Actually, titulo na sa Dios nga ipagamit sa leader. Inana man yun na ang Diyos, iyang ipagamit sa leader ang iyang titulo. Si Moises bitaw, giingnan man sa Diyos sa Exodus 7:1. Basahan ninyo Exodus 7:1. Giingnan sa Diyos si Moises. Moises, himuon ko ikaw ingon nga Dios at tubangan ni Paraon, dili man Diyos si Moises. Pero anong giingnan siya sa Diyos nga himuon ko ikaw Moises? Ingon nga Diyos at tubangan ni Paraon. Bot ipasabot, nga ipagamit di ay sa Diyos ang iyang titulo sa tao nga iyang himuong leader. Sama anang atong pamilya, nga numang gamiton man ang titulo sa Diyos, kanang Father. Dili day supak ang Diyos nga iyang titulo gamiton sa leader, kasi ng Santo Papa o Holy Father nga gamiton sa Prime Minister o tinugyanan si Yahweh. Dili supak ang Diyos. Katong niingon si Kristo nga ayaw mo pagtawag og amahan diri sa iyo, di na literal. Okay, sa laing video ako nang gi-explain unsay bot pasabot ni Kristo ana. Kay kung literal na pagkadaghang masayop na to, daghang wa kasunod kay bisan mga dili katoliko ilang magtawag og leader ilang leader tawagon og papa. Di ba? Nadayng mga ilang pamilya sa may tawagan ng ilang leader sa pamilya, di ba, father? Maigo ra pod sila kung literal na ila pagsabot. Pero di na ako naiusob og explain kay mataas na kayog samot ni akong video. Basta pangitaan lang ninyo ang akong video nga akong gi-detalye pag-explain ng Mateo 23:9 unsay bot pasabot ni Kristo nang ayaw mo pagtawag og amahan diri syuta. Di na literal. Pinasumbingay na sabton. Mga Hudiyo ang iyang gipasabtan ana nga mapahitason. Dili man gud gusto si Kristo nga kanang pagka-leader mapahitason. Kaya kung mapahitason ko ka, ipaubos man ka ni Jesus Christ, ang magpataas, ipaubos, ang magpaubos, ipataas. But pasabot, kay katong mga Hudiyo god nga iyang gipasabtan ato, ako na lang ni-explain gamay. Okay. Ang ipasabot man ko ni Kristo nga, katong mga Hudiyo god nga iyang giingnan nato, mapahitason. Unya kay ang mapahitason, ipaubos man. So ang but ipasabot gyud ni Kristo ato, pinasumbingay nga, ay kamo nagpataas man mo, naon ta may authority nga manudlo, sa tupa teacher, na father tungod kay ipataas man ang kanang magpaubos.
Pero kay nagpataas man mo, ako mong ipaubos. But pasabot, dili mo angayan tawgon og father, dili mo angayan tawgon og teacher. Kay nagpataas man mo, mo nang ipaubos mo nako. Kung ipaubos mo nako, but pasabot, dili ko gusto nga kamo may tawag og father, tawgon og teacher. Kay ako mong ipaubos. Pero kung mapahiubsanon pa unta mo, angayan kayo mo anong titulo nga taas, father o teacher, kay ako mong ipataas. Di ba? Mao na. Pinasumbingay ng pasabot ni Kristo, dili niya ipagamit ng titulo nga labaw. Laro man na sa mga bersikulo nga ato nang gisitar. No? Di ba? Sa unahan, nga kanang tinugyanan si Yahweh, Holy Father. Santo Papa, kung sabton, Isaias o Revelation. Di ba? So undangan siya nato kay mutaas niya kay tag-ayuan. So mao na mga igsoon. So naklaro ninyo katong word pope awahin na imbento, pero ang gihinganlan kadto ra pong katungdanan nga si Kristo may gamugna. Di ba? Kay kanang gitawag og pope mao man na ang katungdanan ni Pedro nga gisangon ni Kristo niya nga ihatag ko kanimo ang mga yawi sa gingkarian sa langit. Nga unang na-formulate gyud kanang Holy Father, Santo Papa. Then nganong naimbento ng unique nga word pope. Kay kung mayon ko kag papa, daghan mang papa, ako papa po. Kay kung mayon kag father, daghan pong gagamit ana nga title. Na unsaon man nato pagpalahi sa papa nga successor ni St. Peter. But pasabot ang pagkapapa ni San Pedro nga tinugyanan si Yahweh para mapalahi na siya mo nang naimbento niya itong ika-7 nga siglo ba to, ika-9 word pope. Kay pag ingon og pope wa na laing papa ang gipasabot, Bishop of Rome, successor of St. Peter. So, dili man bawal mag-imbento og termino. Kay kung bawal pa na kita tanan nga sipyat. Kay atong gi-translate og God ng Elohim sa Hebrew og kana pong unsa na Elohim Theos sa Greek gi-translate na to English nga God nga wala ra ba instruction ng Ginoo nga i-translate na ana. Kana pong Peter in English man na, Pedro Bisaya. Pero mato kas pagpamulong ni Kristo ana Aramaic kipa biya. Ikaw mao si kipa, sa ibabaw nining kipa tukuron ko ang akong iglesia. But pasabutan na bato or stone, di ba? Ma-stone mabato basta kay bato, di ba? Ikaw mao si stone, ikaw mao si rock, ibabaw niining rock. Klaro man yung Pedro ng rock ipasabot diha ba? Libog iguan ng uban. Agira sa translation sa Greek Petrus Petra ilag yung lainon nga dili kuno Pedro nga bato may gipasabtan ni Kristong gitukuron sa iglesia. Nga sa grammar, ang subject diha ni Kristo nga rock dili siya. Dili man ta mosupak nga rock si Kristo. Lawang pari gud siya. Sa Biblia bas ang Dios gani gitawag og rock. Ang leader gani hawod tawgon nag rock kay kanang rock ug simbolo og kalig-on, di ba? Si Kristo nang rock. Pero kanang sa grammar, ang subject matter diha nga rock nga gipasabot ni Kristo si Pedro kay daan na mao nga gilisda ng ngalan ni Simon ug Pedro but pasabot rock. Maston man na o marak basta kay rock. Kay sa tanang mga apostol si Pedro naman yung gitawag og rock. Na? Kana lang masabot na siya gyud ay representative ni Jesus Christ kay sa tanang mga apostol siya may gitawag og rock nga but pasabot parehas ni Kristo. Di ba? Although ang ubang mga apostol rock pero wala sila hinganli og Pedro. O kipa, ang original term yun nga gigamit ni Kristo pag tawag niya ni Pedro si Paskepa Aramaic. Sa Griego ra na ay distinction. Ikaw mao si Petro sa ibabaw nining Petra mo nang gituis ang meaning ana sa mga Protestante para paglikay sa pagka prime minister ni Pedro nga mahimong second in command siya sa hari. Kay kung dili sila mulikay ana na kuan sila foul sila kung mo biya sila sa Katoliko. Kaya nga mo biya sa Katoliko nga si Pedro man day Vicar of Jesus Christ. Una nga aron ma-justify ilang grupo nga katuhuan po sila, ilag yung supakon na nga si Pedro mo representative ni Jesus Christ. Na kinsa may tinuod Kristiyano ron. Kadtong mulikay sa katungdanan ni Pedro nga representative of Jesus Christ, kanang Santo Papa. O kadtong nagtuman ana, Katoliko may correct. So Katoliko may tinuod Kristiyano. Dagan ba kayo ning boto kiuno na niya nabot na ko gusto ka oras. Oh, di na ako nituwason.
So maghimo tag laing part 2 ani or part 3, part 4 daghanon na to ni kay daghan pa ko mamisgutan. So ang atong natuki lang ang batuod Kristiyano kadtong grupo nga nagsugod panahon ni Kristo og mga apostol, tanawa inyong grupo mao ba na? Kung dili na di na mao. Okay. Ang ikaduha, nagsugod sa Jerusalem. Kung Pilipinas na o Amerika na aka na di na tinuod. Bisan pag gadala-dala nag Biblia no, piki na no. Kanabi taong kwarta, di man basihan nga mayong kag tinuod na imong kwarta tungod kay gikopya dili na igo nang magkopya-kopya og teaching sa Biblia nya ngalan nga nas Biblia dili kinahanglan imo ginang surion pamatud-an nga oy kini dayong gitukod ni Kristo nagsugod man sa Jerusalem si Kristo ang gasugod panahon sa mga apostol ug kini akong grupo mao ni o mao na. Then, ang atong natuki ron, ang laing timaan pod kanang sa tanang mga apostol, si Pedro may gitugyanon siya. O ibut pasabot, siya may gihimong representative of Jesus Christ. Kisa may gatudlo ana nga si Pedro may representative of Jesus Christ. B. Katoliko. So, Katoliko matuod Kristiyano. So, kadtong nag-ingon nga dili kuno Christians ang mga Katoliko, sigurado kong sayop. Kay sa mga timaan pa lang nga atong nahisgutan ron, Katoliko mo'y nakapasar. Diba? Sa matuod nga Kristiyano. Pero dili lang kiniha, daghan pa kayong ilhanan nga akong tukion sa part 2 ani. Part 1 pa ni. So, hangtod sa sunod higayon, no? Kay balo ko, daghan mong objection, daghan pa mong question mark. Kay balo ko, kay nakaagi ko ana. Sa, ako lang nang i-appeal lang. Ako, no, hapit magyug ko mubiya sa Katoliko. Pero pasalamat ko nga wa pa ko kabiya gyud ngay mga tao nga naka-enlighten ako unang wa ko mudayon gani sa ako jud kanang katong katapusan lang yun nga naka-decide ko nga di ko mubiya sa Katoliko sa auditorium sa St. Vincent's nga atoy symposium ang Catholic Faith Defenders nga ang speaker si Brad Socrates Fernandez nga kanhi sa barista pod. Okay. Dayon ni tambong ko nakatambong ko atong symposium. Dahil tulo kadag kong objection ako nga akong hibaw-an gikan sa laing religion kanang larawan, rebulto, kanang larawan og rebulto o sarana. Okay. Dayon mga santos, intercession of saints o purgatory. Kana maayo pagka-explain, pagka-depensa ni Sok, pagtulon ang Katoliko ana. Nakasabot ko, nilawat ko. Pero daghan pa kong pangapangutana. Unang nganong ni-decide ko nga dili ko mubiya sa Katoliko bisag daghan ko pangutana. Kay iyon ko nga nagali di ay tubag ang Katoliko sa major objection ako, larawan, mga santos o kining purgatory. Ni-satisfy gali ko explanation ng Katoliko nga gi-share ni Brad Sok Fernandez. No? So pa kung di ay tubag ang Katoliko ana, naapoy tubag siya sa uban na kung mga kalibog o pangutana, wala pa lang ko kahibalo, kinahanglan pagpanahon. Munang ni-decide ko appeal sa Bible study sa Catholic Faith Defenders. Ug tinuod man, hinay-hinay gyud na tubag ang uban akong pangutana, ang uban akong research na lang noon. Katuan ako mahibaw sa grupo sa CFD, dito na ako nahibawan sa pag-research nako kanidugang akong pagtuon. Oh na. Sumaw na. So kiniron gamay pa ni, pila ra ni ka sa tong timaan nga akong gi-share ninyo. Nga matuod nga simbahan, matuod nga iglesia, matuod nga Kristiyano. Una, kanang grupuhan nagsugod sa Jerusalem. Nagsugod panahon ni Kristo mga apostol unang siglo. So kung kanang imong grupo, dili na mao, ay undangin na. Pangitaan ninyo itong grupo nga nagsugod sa Jerusalem. Kung dili mo mutuo nga kini maoning Katoliko ron. Dayon, lain atong naisgutan ron nga ang tinugyanan sa Yahweh si Pedro, kasi katudloan na. Ugon sa ibot pasabot anang tinugyanan sa Yahweh. Prime Minister mo din na. Second in command sa hari mo din na. Okay. So, di ata mo pasako. Diba? Kaya ngano, timanin ninyo, ang bato nga gisalikway sa mga magtutukod, nahimo noong labing importante, si Jesus Christ na. Ang bato nga gisalikway sa mga magtutukod, nahimo labing importante. Unang kinahanglan mag-Kristiyano ta, kay importante si Kristo. Pero, timan wala mag-inusara si Kristo anang pagtitulo og kanang bato. Kaya nga naman, naa siya gipadala pod nga mahimong bato si Pedro. Kaya gitawag niya kipa
Sa to pa rock or stone. Nganong sa tanang mga apostol, si Pedro na may gitawag rock. Nabito ito ni tubag nako, oy, mga apostol tanan bato. O tinuod kay usa man ta kalawas, mga bato tatanan sakop sa iglesia. Pero ngano man nga si Pedro lagi gitawag yung literal rock o Pedro. Ang ubang mga apostol wa man tawag rock. No, matuo man ta nga tanang mga apostol bato. Pero nganong si Pedro ray nalahi, siya lagi gitawag og rock. Simple ra. Tungod kay usa ray vicar of Christ. Usa ray vice mayor, usa ray vice governor, usa ray vice president, di ba? Usa ray prime minister sa hari, di ba? Mo na, usa ra poy prime minister ni Jesus. Kina may prime minister si Jesus kay hari gud siya, di ba? Ang gingharian na ang gingharian na ang hari na ay prime minister. Ang pangutan na kinsay prime minister ni Jesus Christ ang gitugyanan si Yahweh. Si Pedro. Di ba? Kaya na naman tayo pattern, na naman tayo premise sa Isaias 22, 21 o 22 nga ang prime minister sa hari katong gitugyanan si Yahweh. Na kay si Pedro man, si Pedro, kulit ang katoliko. Di ba? Kunya, kung wala na si Pedro, siyempre, puli-pulihan o mupuli. Unang list o popes may correct nga katungdanan. Dili ng executive minister kay walay indication sa Biblia nga kanang executive minister tukod na ni Kristo nga katungdanan, dili. Kanang kang kibuloy samot kanang mga seat of leaders, dili. Tanawa ra gud na iglesia ni Kristo gikan ni Felix, Iranio, ang anak sunod Eduardo. Dili man na mao ang listahan gikan ni Pedro, dili. So dili na mao ang dapat hiusahan nato. Ang hiusahan nato nga grupo kadtong leader nga gi-appoint gyud ni Kristo. Si katong musaka na si Kristus langit. Iyan na yung gi-turn over na yun. Kaya katong pag-announce niya ni Pedro sa Mateo 16:18, pag-announce lang to nga ikaw Pedro mga kong representative. Kuha ni siya, interpretation na niya, kanang pagsabot na ni. Pero lahi ang word gigamit ni Jesus Christ. No? Pero mao na interpretation, Catholic interpretation nga lisod gubon. No? Mag-debate ta na, okay. Okay, mao na. Ikaw Pedro, so kana may usahan na to. Unya ang mga pundok ron lain-lain may gihimong leader. Dili man tong gipasabot ni Kristo. No, sa diyang pag-announce niya ni Pedro nga siya mo'y buot ipasabot nga representative katong pagtugyan sa Yahweh, wala pa mo act din si Pedro dito as leader. Kay naa pa mas Kristo. Naa pa man ang hari. Kanus aman mo act ang representative nga mahimong leader. Sa dihang wala na ang kanang hari. But pasabot sa diyang si Kristo ni saka nas langit. Diba? Paras kung anang mayor, kanus aman mo act as representative ang vice mayor. Nga mo himong mo act as mayor ang vice mayor. Kung wala diha ang mayor, ang gobernador maupod, kanus aman mo act ang vice governor as governor. Kung wala diha ang gobernador, maupod. Sa dihang napa si Kristo, dire, pagtukod niya ang iglesia, giingnan niya si Pedro, gipahibalo ng daan, but pasabot ato, katong pagtugyan sa Yahweh, sa gingharian sa langit na to ni Pedro, gipahibalo lang niya daan si Pedro, nga ikaw Pedro, may representative na ko. Wala siya mo gamit anong word representative ha, pero interpretation na. Kay sabton man, nga nung i-interpret mo ng supak yung kuan ng moingon nga dili kuno sila mo interpret. Kung saan na to pagsabot sa Biblia, dili na to i-interpret. No? I-interpret yun. Ang pangutana na lang, sakto ba imong interpretation? Now, ang interpretation nga Katoliko, correct. Tinuod ko nga pundok. Ngayon di kag sayo. Sama rang blasphemy ni mo ang Holy Spirit kay ang gagayad biya sa tinuod nga pundok it tinuod nga iglesia Holy Spirit. Mao na nga ang interpretation sa matuod nga iglesia kanang gitawag magisterial interpretation, correct na. No? Una nga Biblia, tradition apostolic o magisterium. Dili nimo na kuhaan, kumplito na. Kay og literal lang, Bible lang, ang pangutana daghan mag-interpretation ng Bible kisa may tuhuan. Di ba? Tanawa nang nagtudlo og Bible lang, di ba? Daghan kay pundok ron wala mag-usa. Pero kung i-apil na to sa basihan ang magisterium, di kita mabahin kay na may final arbiter maning magisterium. Pag tingog sa magisterium, mahilom tanan. Di ba?
Mao na nga kanang sula eskriptura mao gyud ni makapabahin-bahin sa mga Kristiyanos. Mo nang ari mos Katoliko kay mo kung mutuo ta tanan sa Katoliko dili mawala gyud ning daghang dibisyon. Nga naman. Kay sa Katoliko kung mutuo kag Biblia dayon ang final interpret kining magisterium unsa ang pagkabahin nato nga kung lahi ang atong interpretation dili man ang ato moy tumanon ang magisterium man. Unang importante ang magisterium sa pagtulun-an mahitungod sa panaghiusa. No? No, agwini taas na mahinuon po. Basta kato lang, basta daghan pang wala nako mahisguti nga ilhanan sa matuod nga iglesia nga mokaingon ta matuod nga Kristiyanos. Sa sunod na lang. Okay? Hangtod sa sunod higayon, kini ang inyong sulugoan sa Veritas Dipolog Channel. Mo na akong YouTube Veritas Dipolog. Okay, Veritas Dipolog. By the way, no, gani murag karon na ko mohangyo ninyo. Okay. Now, kung gusto mo nga daghang kong mahimo aning akong mission sa kining social media, suportahin ninyo akong YouTube, no? Kana kung nagtuo mo nga kining gigiyahan sa espiritu ning atong YouTube channel. Okay. So kung pagtuo ninyo gigamit ni sa Ginoo, ako mohangyo ninyo nga suportahi, no? Oh. So i-share ninyo akong YouTube channel then kini bang kabalo na mo kung sa inyong buhaton unsaon pag-support. Okay, no? Okay, by the way, mo tug-an din ko ninyo, no? Nagbasol biya ako nga nganong awahiran ako gi-applyan na kanang pag-monetize gali sa akong YouTube. Dugay na kayo akong YouTube. Niadtong March lang na ako gi-monetize. Kay ako kung sa una mahadlok ko anang kanagaling ma-misinterpret ko nga kining akong mission pangwarta. Mo nang katugal akong programa sa DXDR kay naman ko'y oras sa DXDR. Giingnan pa ko sa station manager ato, no? Kang naanas ang buwang garon. Ako lang hinganlan na si Manager Joel Sanson. Okay, siya may nag-offer na ko anang akong kanang programa sa DXDR. Giingnan pa ko niya, Bert, pwede ka manguha og sponsor ani para makakwarta po ka. Pero wag yun ako na mahimo. Kay madlo ko nga ma-misinterpret akong programa nga pangwarta. Bisag nagkinahanglan ko kwarta, wag yun ako naghimo. Pero karon later on nakaalimad-mad ko nga di man pud ay dautan nga kanang mudawat og kwarta para pud mabuhi ta. Labi na kay wa ko'y trabaho nga pangwarta. Okay. Munang na usog ko mo nang niadtong March ni apply ko monetization niya kay sayang kay dili di ay ma-appeal tong mga daan akong videos ug monetize. Katong kay basta kay di kay ko ka-explain kay di ko suwito. Bitabangan na kay ko sa akong anak pag unsaon ni kay di ko kay balo sa akong pag-monetize. Muna nga karon patabang na gyud ko ninyo kay pag unsaon, no? Ang ako galing Facebook, ako na pud untang i-monetize pero di ko kibalo. Wala pa. Pero mao na kay kuan. Kay nagtuo di ay ko nga kung daghan day nako mo support financially, mas samot ko makahimo og daghang content. Tinuod pud no kay pananglitog daghan mo tabang nako financially so kapalit ko mga gamit dili lang kini kita mo di ba murag ako ray behind sa mga apologies kay wa kay ko yung mga kay agi lagi kahadlok na ko nga og daghang mutawan ako mingog maalaan ko bang nangwarta. Okay, pero karon ing ko nga Ginoo na yung mga antigo kung iyaning buhat so ikaw na bahala Lord mo na kana ding kuan day kanang sa mga videos nako sa YouTube ingon pa nila kana day kunong mag-monetize na ka di ba naman yung mga advertisement makatabang di ay mo nako di ay kuno kung dili ninyo i-skip ng mga advertisement
kay diha mo kuno magkakwarta akong YouTube. Kay ang inani day na sa akong nahibaw-an day ang kana day mga advertisement sa YouTube ang ilang silbing income ana ilang i-share pod sa mga naay YouTube channel paras nako or kanang daghan na kay uban kabantay man ang uban nga daghan na kay nahimong kwarta day ani YouTube o day kay tawgon day nila og YouTube partners kanang mga naay YouTube channel. So kanang income nila sa advertisement ilang i-share sa mga naay YouTube channel. So mao na nga kana day kunong mga advertisement nga makita ninyo sa akong YouTube or sa uban inana kung dili ninyo na i-skip but pasabot nagtabang mo sa tag-iya sa YouTube channel. So kamo na no ako di ko moingon nga buhatan ninyo na ako lang isulti ninyo na nga kung dili ninyo na i-skip but pasabot nagtabang mo sa akong YouTube channel. So kay hinay sa pagkakaroon hinay pa kayo akong monetization kay ipakay ko kabalo then dili pa pug kay ko ana bang mantigo unsaon pagpadaghan og viewers. Pero dili kay ko concern ana mga igsoon. Ako concern kay ko og kanang makatabang jud ko sa simbahan in whatever nga kanang paagi nga makatabang ko. So dili ra ko taman og hangtod sa sunod higayon. Kini si Veritas, sa ngalan sa Amahan sa Anak sa Espiritu Santo. Amen.